Mayang adlaw kaninyong tanan. Welcome sa Ori Stories. Karong gabi, talon tamo sa usa ka istorya nga puno sa gugma o pagkamatinud-anon. The Notebook. Lingkod lang o relax kay sugdan na nato ang katingalahan nga sugilanon ni Noah o Ellie. Nagsugod ang tanan sa usa ka gamayng baryo sa North Carolina sa summer ng 1940. Init kaayo ang adlaw ug ang hangin oy humot kayo sa tanan. Dito na ato maila si Allie Hamilton, usa ka gwapa, aktibo ug adunahang babae. Naa siya sa usa ka sosyal nga party sa iyang pamilya. Pero aduna di ay usa ka lalaki nga nalingaw ug tan-aw kaniya, si Noah Calone. Usa ka simple ug madasigon nga lalaki. Bisan pa og dili sila parehas og kalibutan, si Noah ni atong gabiuna nangitagpaagi nga maistorya si Allie. Ug mauto ang sugod sa ilang istorya nga puno sa pasiaw ug kilig nga energy. Ni atong gabiuna naguban sila hantod gabii, hantod nilakaw na sila padulong sa baybayon. Dito daplin sa dagat, naglakaw-lakaw sila, nagsugilanon o gihulat ang sunset. O pagkahuman, mauto ilang pinakaunang halok na puno kaayog sa kasing-kasing, murag nakalimtan nila ang kalibutan. Sila nagkauban kada adlaw, kadala ni Noah si Allie sa mga lugar nga wala pa niya makita. Nindot kaayo ang ilang mga adventure. Pero naay dakong problema. Dili uyon ang pamilya ni Allie og Noah. Dili nila gusto nga magsama ang ilang anak sa usa ka lalaki nga dili parehas nila og estado. Bisan og dili angay ang ginikanan ni Allie, wala nagtapos ang panahigugmaay nila ni Noah. Sige silag damgo nga mag-uban bisag unsay mahitabo. Pero nisulod ang panahon sa katapusan sa summer ug kinahanglan na dyan mobalik si Allie sa iyang pamilya ug sa iyang responsibilidad. Nagpromise sila nga magpadayon sa pag-istorya, pero ang kamatuoran nga naa na si Noah sa army ug si Allie nga nagplano na o kasal sa lain, dili kalikayan ang distansya. Laban na gyud sa oras, nagkalayo na sila. Sa paglabay sa mga tuig, si Noah nag-focus sa pagtukod og balay. Usa ka dako nga balay nga siya mismo ang nagtrabaho. Ibutang niya tanan niyang paningkamot kay ang balay nga to simbolo sa iyang paglaom nga magkita sila ni Allie pagbalik. Ug usa ka adlaw, nakadawat si Noah og sulat gikan ni Allie. Taas na kayong panahon nga wala sila magistorya, pero kini nga sulat gibalik niya ang tanan niyang mga kamingaw ug kasakit. Giingnan siya ni Allie nga magpakasal na siya, pero dili gyud niya makalimtan si Noah. Gusto siya nga makita sila balik ug nakita gayud sila. Sa ilang pagtadaway, murag walay ni agi nga panahon. Ang ilang gugma sa tinuod lang wala gyud mawala. Gipahinumdum nila ang ilang kaugalingon sa mga panahon nga sila nagkuyog. Ug ang tanan nga mga kasakit ug kalipay mibalik pag-usap. Wala ka nako kalimti Noah, pasaylo ako sa tanan, mao'y ingon ni Allie. Allie, ikaw ra gihapon ang akong gipili. Andam ko permi og niabot na gyud ni nga panahon nga magkita na tagbalik, mao'y ingon ni Noah. Sa ilang pagbalik sa usag-usa, si Allie naglibog na sa iyahang desisyon.
Ipadayon ba niya ang iyang kasal o balikan si Noah? Pero sa katapusan, si Ali mibalik kang Noah. Gipili niya ang iyang gugma. Gibiyaan niya ang iyang fiancé og niuban balik kang Noah. Nagpadayon ang ilang gugma og ilang gipalabay ang ilang kinabuhi nga puno sa kalipay og mga memories. Sa karong nga panahon, si Noah pirmi gayud kabasa sa ilang storya ni Ali. Si Ali karon adunay sitwasyon og sakit nga Alzheimer's. Lisod na niya mahinumduman ang tanan, pero matag adlaw nga basahon ni Noah ang ilang sugilanon, muhinay-hinay og balik ang mga nahitabo sa ilang kinabuhi. Og sa katapusan, bisan sa kaguol og mga kasakit, ilang napamatud-an nga ang tinuod nga gugma dili gyud mawala bisan sa unsa nga panahon. Ug diha sa ilang paggakos sa usag-usa, ilang nakita ang kalinaw og memories sa usag-usa. Salamat sa inyong pagpaminaw sa istorya nga The Notebook. Hinaot nga inyong nadala ang pagmahal o magpabilin hantod sa kahangturan. Hantod sa sunod, keep the love alive.